Karon mga kasiaw, mayong buntag ng tanan. Karon na pukus ka papiboard sayo kayo ko. Nya natanggong ko hadtong pahangad o kabalaasan kay usog man kay ulan. Mga 20 minutos po ko didtong ga pasilong-pasilong. Karon pag arena ko dire, ko ang amigo natulog pa. Lisod na kong sudlon og makig-vlog ko. Narao. May buntag paps. Very good sa morning. Upay pagmata. Nan. Di, una pa ko nang anhe. Ingon pa siya og maulahin ako mamalin og kandeng ulahi. Nasa lang katuhanan ka. Di ka magaraan. 20 minutos ko paps nang gapasilong hatong dayong hangad sa kabalasan paps kay gaulan. Ug wala pa mo ulan. Bago na kasi ano? Bago si Papi Boss. Anak ko sa balay Sabot na mangudaan na mo. Mamalin may kandeng ron. Gaulan lagi. Gupuha yan. Musik bago mata. Karon mga pisare dayon. Isa na eh. Malin na may kandeng. Oh, Ang buntag dia. sagol alimungaw ning istorya ang vlogger. Yung tuhan. Ang nilisod di kayo. Nagmakaroon na yung utok. Umulakaw nung. Mulakaw gina. Magaulan, magabagyo, magalunok. Bago pag mata, masarang. Sungasong gini. Pero si mama, nasir salah. Siya ako, bakit ako ini ka? Napaabot na po ko, okay? Lisod di kayo. Ano din daw, tama ragod ko. Alas 11, magpaligid-ligid ragod ko. Gusto lang yung gino. Wadyo ko sigsamok-samok, okay? Na, magbiro ka sa lasing, wag sa natulog pa. Hindi sa Huwag karoon mga kasiyaw na. Kuha na may. Bad-bad na may kay ibalhin na dito sa ibabaw. Karong. Ako lang ipang bagharan ni ako mga sigben kay kanay manggong kani sila kung gining iuli ug mahapon kay patulogon rahad to kanon og bakunawa. Na manggong ko gibuhing bakunawa nang naihalas na ba? Kay sila kanding magkasiyaw na puyang masilingan magkasiyaw nung dahil kay kanding Mo yun akong trabaho mabuntag mga paps. Makik kanding. Bisa bang matulog ko sa kamoy mo maguna-una igulig sa iyo kay na ako yung mga obligasyon mong gudila. Karon yang kanding nigbuhe, subay na yang kanding sa dalan. Paingon na dito, mutul-tul na sila dito. Tagaan ko tulog ka buok ipadala nako ron sa pagkarga nako ug makarga ng tulo. Ug makarga ko sa motor ng tulo ihatag sa pagkarga. Usaka loglot ano nila lagi. Yan na, gabugaw na. Dahang kanding di gini buyag. Man. Adto ginani. Pero tungas no. Karon mga kasiyaw mahigid ning mamuhi tag kanding kay kaning paklay patsada kayo. Kaon na po yun na una. Kaon na po. Lai pa binuang kaning ibaligya ning kanding magdaguol Magagool. sa una patuluan ako gluha na mati. Kana si mama lagi mayroon na puning mamaligya ng wag tulo ang luwa ug igala. Maluoy man tari buntag hapon mumaya to ang kuan ko na Mabarkada na nato ning kuan. Hayop to na angat na nito. Mune. Ano yung mga kanding o gauna? Muna ako mga sigben mga paps. Mga sigbing puti. Man? Dago kay gihi no. Bukad laging ilong. Parang kapabilin kung pagkamatso kay muna akong sirbiga walking ko. Saktog exercise ni kada buntag. Abs! Na? Sos! Aso pa iwo. Braso ni Vin Diesel nan.
Muhingal po si Pops Papi Bors. Abi kog akura. Sa una, your sir, kani. Kayo ko eskwela sa una. Di pa ibili na yun. Patong suba. Ako di kayo ulay. Mag-jogging dyan ko pagikat kay naginoon trabaho sa una. Di pa ko mag-graduate. Ay, di pa ko mag-eskwelahan. Malindaan. Mag-jogging ko. Sakto yung exercise. Liwang ko bukas sa una. Sa unang liwang ko atay. Pagkakit ko sa mga awas. Ayun. Masugot ko yun. Duwag street. Katulo basketball na. Katulo na din. Karoon nga, lisod na. Di, nagay mo kabal eh. Lami kay tanawon mga kasiyaw niyang kanding. Kaya na ga. Ga. Talay na nagkuhan. Kaya magkaroon ko mga kanding. Dani mga ito ng mga trainer bito tibo kalibutan akong invite jod. Invite abusadong busay. Kung come here to my house. Train my god. Kinsa tong kuan pap si Noah to? Oh dili si katubang ikargag dagang mga hayupan sa barko. Si Noah. Gama siya. Arka. Oh mo na siya. Gama siya kay na mga dakong kalamidad mahitabo. Kalamidad mahitabo. Ang sulod niya as much as possible tanang hayop. Karon kanang istoryahan ni Noah ang iyang mga sakop sa sulod kay puno nagikayo ng iyahang barko. Oh. Sulod kita na naman po siya mga sakop pa od ginang bantayan na nato ng matag hayop kada butangan nila kay layo kay natong biyahe watak kay balog kanus sa tamo about. Gibantayan para dili mo daghan. Kay layo kay biyahe. Daghan di mo magkabugat biya. Magkabugat. Hindi mo sanay ba? Tanang hayop gibantayan na yung masakop. Sus. Nalipat sila sa iring. Baling pag-iaway ng iring tingog ba? Kinisugan murag galayog yun. Sus Ginoo kay wala naman nila adto tong nahibutangan sa iring kay klaro mangga layog gaaway. Sus wa man day kahibalo ng ang style sa iring. Kanang managtakal na ingong patay. Maga labing-labing na sila. Inaana man rin naman ng murag man nagpatay. O di naningala si Noah og nganong gakabugat niyang barko. Yung kitip na naman ng kuan anang dagat. Iring imuhan ng hapit us kamilyo na. Ang uban mo daghang iring daghan kay kumpiyansa tong masakop. Ron layog ron. Galayog ron wala ron okay ra di na naturo abrihan ng kuan. Ug karon mga kasiaw. Naa na may dire ni Papi Borge para siya. Kabalhin mi og kandeng. Perting la para di ka ining yutahan nila mga kasiyaw oh. Ulang. Kabalasan. Dire bugupod. Amo deh. Libog ko ane. Libog ko ani ko tuyok kung una man ko ari gunit aring munupad. Sa lagdoong. Kuning dala lagi mo subay ambak kita. Ambak kina dito. Dol lagi naman sa lagdoong sa. Pero balakag di ko katong sa lagdoong, dito po na kumulakaw hanang dapit. Di ano rin ko dagan gid mong magahukot dire. Apoy payag og magaulan-ulan apoy kapasilungan ng mamalhen. Para mahawan. Balo ko ana. Si papa ni mo gusulti ana yung lugar yung istorya na
Ikaw mo kuno katimbang sa una niya og kuan. So karon mga kasiaw, Oh. human na gikukukot sa akong mga Oh, man na tanan, Paps. Oh, human na. Karon ako na sige pakita sa among tugkaran ni Tukang lagi. Ah, naro. Tanang makita ninyo tugkaran pa na namo. Naintiman. Bitaw. Ug karon, Paps, Ay, mga lugar- nako ipalayo nimo Unsa sa ipaliyog sa kung kuan ane. Ay. Ipaliyog sa kung promote ana nila kay mo suod ka na ko. Sada kayo ni kay lami kay view ba. Kitang bukid sa Gidagaw. So karon, Promote naman YouTube sa channel ni ah, sila. YouTube channel tanan pa. Tanan. Oh, tanan kasi upat. Ay, karon na sa. Nakabantay ka, Paps, atong maestra mo na FIDA Sports Unlimited. Oh, kini FDH. Mr. Peter Batlag, principal. Principal na, classmate na sa Timbaon Intre. Nag-share po noon. Okay, larga. So karon mga paps, humana ko pamalhin, humana ko bangkot sa kong segment na ako i-promote ng mga YouTube channel diha na ako makita ninyo ng probinsyanong Siaw. So, please ko subscribe sa YouTube channel ni Gian Bahera from Bohol. Please ko subscribe, please ko. Ay, Gian Bahera. Makita na nyo sa screen ang mga profile sa ilaw. Please subscribe. Ikaduha ni Princess Lynn Vlog from Singapore. Itong Singapore ni si Ma'am Princess Lynn. So please subscribe na lang po ko para Sa Secure by Supporters na Secure by Nurse. ay, salamat kayo ma'am for supporting sa among kabuang. Kana sila Og upat yun. ka DJ Anitot from Singapore gihapon. Please ko subscribe ana Secure by Nurse gihapon. gihapon. Pops DJ Anitot. Og kang Sir FDHA Sports Unlimited by Mr. Peter Batlag, principal sa Timbaon Elementary School. Please go subscribe. Wala jud ko ka ato promote ani gasabot mi ani sa Liceo. Wala pagi ko kakuan kay daghan kay booking sir. O karon sir Pasensya kay kayo. gi-promote na jud ka namo. Please go subscribe. Please go subscribe. It's if HDA Sports Unlimited. Makita ra gihapon ninyo sa screen. Please go subscribe para sama-sama tayong ubay-ubay nag-subscriber. So, Ug ninyo daghang kaayong salamat sa pagsuporta sa channel ni Papi Board, sa channel ako Probinsyanong Siaw o channel sa tama, Secure Viners. yeah. Mga supporters man jumo munang kanisa namang upat kay mag-shoutout ra ko sa sunod. O mag-shoutout ra me kanisa namang upat akong gikuansa kay katong uban ako naman pod. Shoutout tanan sa sunod, kamo tanan na gyud. Palayo ko subscribe mga paps ato nila makita ra niyo sa screen. Salamat kay daan og kinilaging inyong pagsuporta sa among grupo. Kanang usa ka kanang kausang pagpasalamat dili pasigo gyud unta mo na ug mahimo sa kada kuan nga makahigayon ko ug magpasalamat jud ko kanunay kay pastilan Ginoo ko. Ug wala bitaw mong kamong mga paps nga mo support sa Secure Viners. Hagba among grupo. Kamo mo ay sa naghatag among busing. kusog sa amuang kada channel. Bitaw nang salamat gid kay ninyo. Salamat. Salamat kayo sa pag-uban so mga balen ko mga Namalhin me o nya manghuli naman pud me kay ko gabel. yung uban ra ko niya hari kay kuan yung suroy Kaya ko niyang lugar. Suroy na akong kayutaan. Kuan ba sa iyang dalaga po? Ay, speaker na sa mga hanay ba? Kung siya pa, iyang dalaga makabaog mga trabaho ba mga kuan. Bisan dalaga talaga sa unra kay na ron. Talaga sa unra gyud. Sa akong parte. Oh. My God. Suito na daan. Ang bida. Og sa tanang nagsuporta sa kuang channel og kay channel ni Papi Boards, Gamay. daghan kayong salamat ninyong tanan. Mga kasiaw, gamay na jud lamang kayo ang watchers nga giapas nato ni Probinsyanong Siaw. Gamay na naman ning watch out sa kong giapas. Managad ba ka na ako ni Ano Aning nagita magabulag ane. kada 22 sa bulan wala ni bank account Western Union atang gid ko Og karon kaning istorya di man mahuman. Og kami moingon sa inyong tanan nga manamilit usa me. Og magkita na puto sa sunod namong vlog. Og daghang kayong salamat sa wala pa nakasubscribe sa akong channel. Please subscribe Probinsyanong Siaw. Hit the notification bell para updated kamo sa mga upcoming videos. Og kay Papi Boards. 1 week na ko wala post YouTube channel. Nahutan kong content. Og din hirataman. Daghang Salamat, salamat. bye. Mayong adlaw kanyang tanan.